Mga igala, kumusta og maayong buntag kaninyong tanan? Aniya kita karon mismo dinhi sa tulay padulong sa Santa Josefa. Inyo makita sa likod nga bahin, no? Ang mga sakyanan kagikan sa Santa Josefa. Morning tulaya ang sa pagkakaron dili paagian og more than 10 tons ang ilahang karga. Puli-puli ang pag-agi dinhi gumikan kay sigon sa ato mga nahinabi dinhi sa pikas nga bahin sa mga personahe sa DPWH nga diha lamang sa sentro o sa tunga paagion sa instruksyonan kining usa ka truck nga diha mismo moagi sa tunga. Kini human nga ang maong tulay kung inyo makita sa likod medyo nihiwi ang tunga nga bahin human sa pagbaha. Morning dalana ang unta mamahimong another nga agianan gikan sa Agusan, gikan sa Trento, labi na sa mga truckers paingon dito sa Maylaak lahos sa Tagum. Apan karong mga panahona kining area dili pod paagian og mga bugat nga mga dili pod paagian og bugat nga mga karga og mga truck adunay bugat nga karga gumikan kay aduna poy problema ang maong tulay.